kasalanan. Iampo mo kami. Salamayin sa katarungan. Iampo Tungod sa tungod sa pagkahibalo kabalo sa sa mga anghel, pinaagi sa kasakit ug madala unta ngadto sa si Maya sa imong pagkabanhaw. Pinaagi ni Pinagi ni Kristo Kristo nga ang Ginoo. Amen. nga ang Diyos mong panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato. Amen. Ug ang kalag sa mga matinuohon nga talikod tungod sa kaluoy sa Dios ang pahulay unta sa kalinaw. Amen. Amen. Angelos Oration. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Santa Maria. ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Magdumaya ka Maria, napuno ka sa grasya ng Ginoo, Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman unta diri kanako sumala si mong pulong. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahalabungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tawo. Ug mipuyo siya buhan kanato. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahalabungas sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Igampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, na tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Kristo nga among Ginoo. Gilipay mo ang tibuok kalibutan, itugot nga namuyo kami kanimo pinaagi sa pagampo sa inahan nga makabaton unta kami sa kalipay sa pinagbiling walay katapusan. Pinaagi ni si Kristo nga among Ginoo. Amen.